Hello mga amiga, maayong adlaw. Magstorya na pud ta. Mauwan nga kahaponon natong tanan kay adunay bagyo. Mag-amping kitang tanan. Nindot ron i-istorya kay 101. Aniya daw sa bako, mag-share kaninyo og sugilanon. Naguluhan kini og Santo Niño. Usa ka adlaw, adunay usa ka mananagat. Sayo siya nanagat sa kabuntagon. Namasin nga daghan siya og kuha. Ang panianang adlaw, hilabihan gyud ang dimalas. Gumikan sa kada bukhad niya sa iyang baling, ang gapnod ang iyang kuha. Ikatulog yun to kahigayon nga iyang gilabay pagbalik ang gapnod balik sa dagat. Apan matagbukhad niya sa iyang baling, ang gapnod ra gihapon ang iyang kuha. Sa iyang kalagot, iyang gidala ang gapnod sa iyang pagpauli. Pagabot niya sa ilang balay, nakakita siya sa iyang asawa nga nagbuwad o humay sa lagwera. Iyang gilabay ang gapnod ug naghunghong siya sa iyang kaugalingon. Ug kun ikaw usa ka anting-anting aber, mahimo bang bugawon mo ang langgam ug ang manok nga motugpa sa gibuwad nga humay? Ug dakong katingalahan kay sa tibok adlaw, wa gayoy langgam or manok nga nitugpa sa gibuwad nga humay. Niya nang pagkagabi, iyang gikuha ang gapnod ug iya rang gibutang sa ilang balay, wala niya tagaan og pagtagad. Niya nang pagkagabi, sa iyang pagkatulog, nakadamgo siya ug usa ka katingalahan nga damgo. Ang gapnod nahimong imahe sa usa ka matahom nga bata. Natingala siya. Pagmata niya sa pagkabuntag, katingalahan ang iyang nasaksihan gumikan kay nakita niya nga ang gapnod nihinay-hinay og porma sa usa ka bata nga matahom. Og pipila ka adlaw ang nilabay, nagkatin-aw gyud ang pagporma sa gapnod sa usa ka imahe ug nahimo kining imahe ni Señor Santo Niño. Dinhi na lang kutob, hangtod sa sunod gayon sa atong panagistorya. Daghang salamat.